mga kabuntagon, mga kapaglaom, atong isgutan ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Si Jonathan ug si David. Ug ang atong teksto makita sa 2 Samuel kapitulo 1 bersikulo 25 ug 26 nga nagingon. Giunsa ang pagkapukan sa mga kusganon sa kinataliwad-an sa gubat. Si Jonathan namatay sa ibaw sa imong mga hatag-as nga mga dapit. Ako nasubo alang kanimo. Igsuon ko nga Jonathan, nakapahimuot gayud kaayo ikaw kanako. Ang imong gugma kanako katingalahan, minglabaw sa gugma sa mga babae. Ang pagpakihigala ni Jonathan kang David adunay paggiya sa Dios aron sa pagtipig sa kinabuhi sa umalabot nga pangulo sa Israel. Niini nga paghangyo sa atong mga ginagmay ang nindot nga makasinatian sa dalanon ni David. Nalipay siya sa wala gidahom nga pagbisita ni Jonathan. Kinsa nakahibalo kung asa siya midangop. Bililhon ang mga gutlo alang niining duha ka mga higala. Ilang giasoy ang ilang nagkadaiyang mga kasinatian o gipalig-on ni Jonathan ang kasing-kasing ni David nga nag-ingon, ayaw kahadlok kay ang kamot ni Saul nga akong amahan dili makakaplag kanimo. Og ikaw mahimong hari ibabaw sa Israel, og ako ang sunod kanimo, og ni ana usab si Saul nga akong amahan nang hibalo. Samtang sila nag-istorya kabahin sa kahibulungan nga mga pag-uban sa Dios kang David. Ang gipangita nga mikalagyo nadasig sa hilabihan, og silang duruha naghimo og pakigsaad sa atubangan ni Jehova, og si David nagpuyo sa kalasangan, og si Jonathan miadto sa iyang balay. Pagkahuman sa pagbisita ni Jonathan, gidasig ni David ang iyang kalag uban sa mga alawiton sa pagdaig. Giduyugan og iyang tingog uban sa alpa. Si Jonathan sa iyang pagkahimugso nahimong manununod sa trono, apan nasayod sa iyang kaugalingon, gipadaptin kini pinaagi sa langit nun nga mando. Ngadto sa iyang atbang og pinakalumo og matinud-anon nga higala. Nagpanalipod sa kinabuhi ni David bisan paman sa paghatag og peligro sa iyang kaugalingong kinabuhi. Matinud-anon nga mibarog sa kiliran sa iyang amahan, latas sa mangit-ngit nga mga adlaw sa iyang nagkaubos nga gahom, og diha sa iyang kiliran sa iyang pagkapukan sa katapusan. Ang ngalan ni Jonathan usa ka bahandi didto sa langit. O kini nagapabilin dinhi sa yuta ingon nga usa ka saksi sa gahom sa dili hakog nga gugma. Magampo ta mga kapaglaom. Dalaygon og sinimbahon nga Dios, salamat kaayo sa mga sulgilinganon nga imong gisulti kabahin sa duha ka maghigalaay, nga din imong gipakita kanamo Ginoo, nga sa bisan unsa pa man nga mga panghitabo sa kinabuhi, naa ikaw nagauban sa matag usa. Ug kana Ginoo nga among gilauman, nini nagkahinapos nga panahon nga ikaw magauban kanunay kanamo, aron kaming tanan makalahutay sa pag-alagad hangtod nga ikaw mobalik dining kalibutana. Salamat nga ikaw magatubag sa bugampo. Pasayloa kami sa among masala sa ngalan ni Hesus. Amen.